Maayong gabi katong tanan. Niining kagabion balik na po taog pagtuon sa pulong sa Ginoo. Nawala ta kadiyot sa mubo nga mga oras ug panahon tungod kay aduna po'y mga buluhaton nga among gitambungan nga camp, youth and parents camp. So mao nga dugay-dugay pud ta nga wala ka upload og video. So karon balik ta. Pasensya pud gamay sa ako ang tingog kay medyo pagaw. Kaya ang atong pagatun-an ron dahil sa Genesis Kapitulo 28 versikulo 13 nagingon dere nga nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya ug miingon, ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yuta imong higdaan. So buot pasabot igsuon nakita niya ang Dios. Ang title niya atong karon Dios. So ang gibot pasabot ang Dios mao ang labaw sa tanan nga hari sa kalibutan. Gitawag niya ang talang mga tao pagsimba kaniya ug dili itugot nga aduna sila'y ubang simbahon. Siya mao ang magbubuhat sa tanan, ang nasayod sa tanan ug maoy nagbuot sa mga hitabo sa kasaysayan. Ang pagsulat sa Genesis nagsubay sa daghang mga ngalan sa kinaiya sa Dios nga ang matag usa nagpayag kung kinsa ug unsa siya ug sa kalabutan niya sa katawhan. Siya ang labing halangdong Dios, ang Dios nga labing gamhanan, ang Dios nga walay sinugdanan ug walay katapusan, ang Dios nga nagpakita sa iyang gugma kanimo kanako, ang Dios sa Betel, ang Dios ni Abraham, ang simba ni Isaac, ang gamhanang Dios ni Jacob, ang magbalantay, ang dakong bato sa Israel, ug siya ang Yahweh, ang Ginoo, kining tanang paglarawan kung kinsa ang Dios ug unsaon pag-ila kaniya nagdapit kanato aron kita mutuo og mosalig. Akong balikon, mutuo og mosalig sa Dios sa Genesis. Daghang salamat. God loves you. Bye-bye.